Ikadong bundak, Gismel. Open it please. Ikatulong bundak. Uy. Uy. Balik ko dito sa nagpadulaw lipat-lipat kay katong miagi. Pilihan ko dito. Karon nanas akong mga kamot. Ang kadaugan kay nagdala kong taklob. Karon sila na po ang akong lipaton. Kay katong miagi ako ilang gilipat. At tuon ako be. Daugan ta pre no? Daugan pre. Lami asa daugan to niya ingat daw no? Lagi? Pero asing mabalik to ba? Mabalik mo gito kay mamawi ito. Oh, balik to eh. Pag mabalik to, impas na budto siya. Impas ya. Agad din no? Nator ya po ng tirada na Ay to. nga to nagyapon. Mura gyapon to. Tingati lang kan tao-tao diha ba. Ikaw tigsolsol. Oh, sige. Okay, may gala. Uy. Nana po tayo. Balik uday din ni mga mananap ay. Karon patay lang mo sa kuha. Tak muna ko ang lipatong karon. Mekos. Marga bola. Sige ka boss. Suwaga? Oh. Daogit ka, watay may mga na boss. Mo pa tayo boss. Kamawi ko sa akong pildi kahapon. Namalay ko na. Malabo. Okay, pili na. Musugal ka boss. Ang suwaga? Oh. Sige ka. Bundak ko rin boss. Uy, bundak ka? Bundak na punta ba? Ano mo ha? Oh, kana. Sige, magulat diha kay diha man ka. Ha? Sige. Sigurado ka na? Sigurado na. Dala na. Wow! 1,000 maliwanag. Bayad. Oy. Ha. Okay. Mekos na yan ha. Mekos na rin sana ha. Mekos na yan ha. Okay, pili na. Ikadong bundak, Gismel. Open it please. Pili. Ikatulong bundak. Uy. Uy. Tigas mo. Ako na. No.